Luya, dalaygon ang Ginoo sa atong mga kinabuhi, padayon nga nagatiman, padayon nga nagsupply sa atong adlaw-adlaw nga kusog, libre nga hangin o hangtod karon igsuon, padayon siya nga nagamping hangtod karon. Dako na nga panalangin nga hangtod karon igsuon nga buhi pata himsog baskog atong mga panglawas igsuon. Atong hinumduman igsuon niining ulahi nga mga kapanahonan o niining ulahi nga mga adlaw igsuon. Kitang tanan gusto sa Dios igsuon, maandam, masangkap sa mga maayong buhat igsuon. Ang tao maandam siya, masangkap siya kung kanunay siya nga makadungog sa mga mensahe nga gikan sa Ginoo igsuon, nga gikutlo o gisangyaw sa mga alagad sa Dios o sa tanan nga mga kapasturan nga walay hunong sa pagsangyaw niining maayong balita o kining Biblia igsuon, aron ang tanan nga mga tao mapasidan-an o mapahimangnuan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Mahimo tang andam, takos ug angayan dinha sa iyang atubangan igsuon. Mo nang igsuon nagkalindiin man nga dapit sa suok nining kalibutan igsuon, dunay mga magwawali nga gipadala ang Dios aron sa pagpahimangno o pagpasidaan sa mga katawhan sa Dios igsuon. Hinumduman nga ikaw, ako, anak ta sa Dios igsuon. Ikaw ug ako gipakamatyan ta ni Jesus nga mao ang atong Misaya aron pagluwas o pagbayad sa atong mga sala pinaagi sa iyang paghula sa iyang dugo o pagpalansang sa iyang kaugalingon ngadto o diha ibabaw sa krus igsuon, aron ikaw ug ako matubos o dili maka angkon og silot sa kamatayon igsuon. Munang giingon niya diha sa John 3:16 nga niingon ang pulong sa Ginoo kay gigihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon og kinabuhing dayon igsuon. Higala gusto sa Dios nga ang tanan nga mga katawhan, ikaw ug ako, dili ta maka dili kita ang silutan igsuon, kundi tubuson ta gikan sa atong sala igsuon. Nga giingon din na sa Roma nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios anaa kang Ginoong Hesukristo. O igsuon, higala buot sa Dios nga ikaw ug ako pahimangnuan pinaagi sa iyang mga magwawali, sa iyang mga kapasturan, even dinhi social media igsuon, even sa mga kadalanan, dili lamang sa mga kasimbahanan igsuon, kundili nagpadala usab ang Dios sa nagkalain-lain nga dapit aron ang tanan nga tao masangkap, maandam sa mga maayong buhat igsuon. Atong hinumduman nga ang pulong sa Ginoo nag-ingon diya sa Juan 13 versikulo 20, sultihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako mudawat usab sa nagpadala kanako. Igsoon dinha giklaro sa atong Ginoong Hesus nga gisultihan niya ang iyang mga apostoles aron suguon kini sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang mga tao, aron ang tanang tao mapasidan-an, maandam sa tanang maayo nga mga buhat igsuon. Ingon siya diha sa Marcos 16:15, miingon siya kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw kining maayong balita sa tanang tao. Ikaw ug ako igsuon, gusto sa Dios nga masangyawan, maandam, pero gusto sa Ginoo nga ato siyang dawaton pinaagi siyang mga magwawali, ang mga pulong, ang mga mensahe nga giwali sa mga kapasturan o tanan nga magwawali nga gipadala sa Dios sa imong kinabuhi igsuon. Tuohi kini og kinabuhia ang mga mensahe nga gikan sa Dios igsuon, kay kun ato kining dawaton sama nga atong gidawat ang atong Ginoong Hesus ug kita mituo nga siya nagpalansang dina ibabaw sa krus ug siya namatay sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sa amahan igsuon. Munang igsuon, ikaw ug ako gipadad-an ta og mensahe ro aron sa pagmantala o pagpasidaan sa mga mensahe o kabubuton sa Dios igsuon. Munang igsuon, bliss ka kaayo nga kung adunay miabot sa imong kinabuhi nga nagsangyaw, nagwali sa Biblia o maayong balita igsuon, gipasidan-an ka sa Dios, gipadal-an ka sa Dios aron ikaw igsuon dili magpaulipon o dili magkinabuhi dina sa klase nga mga sala nga ingon diya sa Roma, ang bayad sa sala
mao ang kamatayon. Buot sa Dios igsoon nga dili ikaw mamatay o dili ikaw malaglag. Gusto sa Dios nga ikaw magkinabuhi dinha, kay ang Dios adunay giandam kanimo og kanako sa tanan nga mga katawhan sa Dios, aron ikaw og ako igsoon makapuyo sa langit nga giandam sa Dios igsoon, sa gingharian nga gitagana alang sa tanan nga katawhan igsoon. Ikaw ug ako maandam masangkap sa mga maayong buhat nga gisulti sa tanan nga magwawali nga gikan gikutlo dinis balang kasulatan o kining Biblia igsoon. Ingon sa diya sa Mateo 10:40, ang mudawat kaninyo mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Atong hinumduman igsoon nga ang atong Ginoong Hesus gipadala siya dinis kalibutan, sumala sa atong gibasa kaganina sa John 3:16 igsoon nga tungod sa dakong gugma sa Dios gipadala niya ang iyang bugtong anak. Walay lain nga gipadala dinis kalibutan kundili ang atong Dios, ang atong bugtong Misaya nga ang atong Ginoong Hesus nga nagpalansang sa krus aron pagtubos sa atong mga kasalanan igsoon. Kinahanglan nga kining mga mensahe, ang mga pulong nga atong nadungog karon igsoon, nagpasabot lamang kini igsoon nga kita gihigugma pag-ayo sa Dios igsoon, aron ikaw ako masangkap sa tanan nga mga matarong nga buhat igsoon, sa mga maayong buhat igsoon. Ingon niya diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 17, sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang mga buhat igsoon. Higala gusto o katuyuan sa Dios nga ikaw ug ako kinahanglan nga mudawat ta sa mga mensahidor o mga pastor nga nagwali nagsangyaw sa pulong sa Ginoo igsoon, kay aron ikaw ug ako maandam ta sa mga maayong buhat igsoon. Kay ang tao nga kanunay nga makadungog sa mensahe sa pulong sa Ginoo igsoon, ingon pa sa sulat ni Haring Solomon igsoon dinha sa Salmo nga ni Haring David diha sa Salmo kapitulo 119 verse 105, ang imong pulong mao'y suga nga magtultol kanako ug mao'y kahayag sa akong agianan igsoon. Gusto day sa Dios o pinaagi kang Solomon gisulti dinhi igsoon nga ang pulong sa Dios mao'y kahayag nga magtultol sa tanan ikaw ug ako nga naglakaw dinhi ibabaw sa kalibutan, aron kita dili mahiadto sa kangitngit o pulong sala igsoon. Mao nang igsoon sa imo ug sa ako nga kinabuhi, halimbawa igsoon nangutang ta og usa ka butang o usa ka motor nya nagakontrata kini og 3 ka tuig, pagkahuman nimo bayad sa 3 ka tuig musugot ba day ka igsoon nga pabayaron ka sa lain na usab nga tuig nga ang imong kontrata 3 years raman nga imong bayaran. Mausab na igsoon nga ang Dios, ang atong Ginoong Hesus igsoon, dili siya gusto nga human kita gipakamatyan niya sa ibabaw sa krus, dili siya buot nga ikaw ug ako magpaulipon o magkinabuhi o magpuyo dina sa kasalanan igsoon. Mao nang igsoon dalaygon ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. O igsoon, God bless kanatong tanan. Bye bye. O palihog ko follow, subscribe para kung aduna pa tay mga bagong gi-upload igsoon makakita ta igsoon. Dalaygon ang Ginoo. God bless.